adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Karon ang ika-24 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 8 bersikulo 27 ngadto sa 35. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesareo Filipo. Samtang naglakaw sila, iyang gipangutan ang iyang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako, sumala sa mga tao. Mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. Unya gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudeo ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipalayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miatubang si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an ug gibadlong niya si Pedro. Pahawa Satanas, ang imong huna-huna iya sa tao, dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon ug pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.